karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Og dinhi nakatapulan pa man. Ayaw pag-abusar day. Sige ka na malagpislok. Mura kag masakiton. Ayaw pagsaligamanghod ka ha. Kita ang tanan din ni mulihok yun. Ate, ngano ka? Manang luspad siya. Ha? Alam ma! Nakuyapan siya! Tama na namin! Nakuyapan si Luna! Namin! Malasahon ta siya, ma! Tumayo na to siya, ma! Namin! Pagdali, oy! Dali may magkadaog ni Luna! Ilona! Ilona! No, Saboy! Nakuyapan si Luna namin! Masakiton ko di ay ni. Sige, sige! Tamang-tamang alsa unta sa doktor. Dali! Ayaw na lang, ma. Mahusan na tingali na siya. Dado na lang natos taas, ma. Gikabuhi lang tingali na. Hindi ganun nakuyapang man. Sugad karon lang ni siya maingon na ini. Ay, Oy, unya na hukom unsa gini, Ludi. Dadon na to ospital aron ma-check up ni. Oh, atol din dadon na dito sa taas. Pasinto no gikabuhi lang bita. Gikabuhi lang yung tingali na siya, pa. Isa ka lang una na. O na, sige na. Ay, napasahan tingali na. Unsaon di man mukaon sa ustong uras, good. Masahian ko lang na. Tana, Ilve. Sagdalang na natong kapahuway. Katong na siya human maghilot. Kamatikod bitaw ko anang anaka ning uwahing mga adlaw da. Sige lang nagluya, sige katog. Nagkatapulan. Unsa gani pa-check up na to. Siguro bago ako ginasakit. Pabutong to lang makapahuway na. Nakatog pa man na. Ako lang na ibantay. Tabagin lang ito ang gusto ni mo ka anak. Ay, karon pa yun na atol nga kadaghan ra ba na maglabanan. Ilang bulingon din ang kunsya. Ano, wala naman siya napalabi dito sa laundry shop. Mo na uso ron. At to bitaon ta na dito ipatol silang boy. Pero ako'y may offer. Dili man sa kayo lago ng ilang sinulob, oy. Kada adlaw man ang mag-ilis. Ay, giyawat lang sa dako ang suhol. Tiyaw mo 3,000 pesos. Ay, ganina gipadaan ni man ang nako, di ba? Nya kisa may dili andugdan. Aw hinuon, dasa ng tabang nako. Sige, kanaugan to Silvira dito. Tabang ito dito. Panidan pa ng gibateng ilong na. Maayo mang panahon, ma. Dali na itong mauga ang gihayhay nako. Bantang mang kaayo tos adlaw. Mura masad ugway buling tong mga bisti nila, maba. Ang kang tiyosinti hinoon, ang kwelyo ra siyang mga t-shirt o polo ang naagi buling, pero makuha ra masab dayon. Lahi gid sa buling nilang papa. Kinahanglan gid unang humulan aron makuha gid ang buling. Aw unsaon, iyang pangita na aman permisdan. Tricycle driver man ang inyong amahan. Pero makita sa Bayat Towns, papa, ma? Oo. Iintriga yun ako ang tanan niyang kita. Pero kuwang gihapon, oy. Ugwa pa ang inyong iyaan, di mo magkapadayon ito nga. Mao nga ayuha yun intaw ng inyong eskwela, LV. Hinoon, wa man ko'y problema ninyong among mga anak. Sige, ma. Tiwasan ako sabon ng mga tualya. Nakatuog di ay ko. Ay, uto naman di ay. Ay, ate. Nagmata na di ay ka? Taas kayong oras sa imong pagkatok. Ate, di ba manglaba man ang tata? Nalimot ko unsay nahita po. Gikuyapan ka. Gitabang ka. Gidaka din sa tong kwarto. Dadon ra ba ang takas doktor aron ma-check up. Giingnan ako sila sa mama gabas gikabuhi ka lang. Ate, kung nadaka pa sa ospital og na-check up, ilan na yung mahibaw ni mama ang imong kahimtang nga mabdus ka.
Og Ilona, dili na matago sa hangtod ang imong kahimtang. Kung mulakaw lang kahakot maglayo ko. Unsa? Kayog mga tubang yun si Brian nilang mama. Siguro ba kung mapunog siya, maapil pa ko. Duhaming madagmala nila. Mao nga mas maayo pa tingali nga magpalayo ko Mulayas ko. Mukuyog ko ni Brian. Ilona? Dili ha? Dili na ang mayong buhaton. Misa atong animal nga Brian nga muanhi siya. Pwes paabuto na to. Kung mulakaw ka tingali kung sa metabo nilang mamagpapa. Mapuno pag yun niya ta sa libaks mga tao. Ang imog yung kundat mao na yung kaingon inilo na ba? Huwag yun mo gamitan ng utok ni mo. Bright man unta ka. Oh, Nga naman diya, Elvera, nasaba man mo. si Mama Ha? Elve, musuod ko, abli. Dili lang naong ni mo. Elvira, musuod ko. Naglalis mo diya? Abli, abli. Kadiyot lang ma. Kung saman mo, nasaba man. Naglalis mo? Oh, nagmata naman din ni si Ilona. So may pamati ni mo. Nakatuog kag mayo? okay na ko, Ma. Kadiyot. Naghila ka? Nag-away good mo, no? Wa, maoy. Doon na gyud mo'y gitago na ako, no? Wa, maoy. Ayaw ko ninyo glimdi, ha? Ha? Dili ko gustong limdan ko ninyo. Dili ko gustong doon na mo'y gikabangian. Mutugan ko na mong papa ninyo. Sabay niyong kilalisan. Wa tuod ko maklaro, pero mailag yun nga nasaba mo din sa inyong kwarto. Imong tingog ang ako nabati, Elvera. Nga naman. Kuan maoy. Nangutana lang ko niya og maayo na bang iyang pamati sa lawas kay kalit mo gud siyang nakuyapan ganiha. Unya, muhilak day si Ilona og maora na gipangutana nimo. Angay ba ng hilakan, ha, Ilona? Ayaw pagduko. Tubag ako. Ngano naghila ka? Ma. Oh. Ngano ka? Ma. Nihila ka man kung maayo. Ngano ko'y sulti? Ari na ko sa gawas ma. Ate. Kung saan hitabuan ninyong managsuon? Oy, Elvera! Suon na dire, Elvera! Balik dire! Ma. Sila'y pangutana og unsay nahitabo. Doon na gyud ay. Unsang hitabo ha? Sulti oy. Yan ang ita, Rodrigo. Na imo mga anak ay ang butog unsay gikabangian nila. Naghilak si Ilona, dili mo sulti ug unsay nahitabo. Pasaylo ako ninyo, Ma. Pa. Pasaylo ako. Uy, Ha? pasabot din. Kasi buti pasabot ana Ilona? Pasaylo ako ninyo. Pasaylo ako, Ma. Pa. Mabdo siya ma. Ay, Unsa? has. Animal ka! Gusti ka di kong animal! Agay! Ka! Agay! Natulay ka na, husan na. Husan na. Hello? Tiya, si Elfie ni. Oh, Elfie. Ano bang murag naghila ka man? Tiya, si Mama. Ginala mo sa ospital kaya atake. Unsa? Ngano? Tungod ni Ilona, tiya, sa nahitabo niya. Ngano? Naunsang manghod mo? Maptos. Ay ka leche! Leche agod! Oh, kaway ayo aning balita agod. Haing ospitala si mama mo. Uy, huna-huna yun is Ilona. Di aron mis papa sa ospital, tiya. Wala ang makatabang na mo ikaw na. Huwag may ka-deposit. Muanha ko. Hello?
Ilona? Ngano? Naghila ka? Naibaw na sila si Mama. Giatake si Mama. Ug tuaron sa ospital. Unya, wa ka ba dapati? Kisa ba dili masuko silang nahibawan nga maptus ko. Gitawagan ko nimo. Kay bagigsulti ko nila. Nagaganda ko si Muhukom, ha? Kay, mao man imong gisugyot ako. Brian, kuha ako. Mibiya ko dito sa amo. Unsa? Ahain man di karon. Anhaon ka? Di ako sa fast food. Sa tusugin ka na. Ari ako, Brian. Oo. Ayaw pa na ka, ha? Anaray ko. Paabot ako. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!